Mahimo ba? Aron walay samok, magpasakop na lang kita sa hapon aron maharuhay ang atong pagpuyo. Mahimo. Pero dili ka angayan nga usa ka tinuod nga Bisaya o Pilipino. Itanong kini sa inyong alimpatakan. Kumpara nimo walay igong hinungdan o gibug-aton nga ikaw mamatay. Wala po'y hinungdan o gibug-aton aron ikaw magpakabuhi pa ning kalibutan na. Hinumdumi.